Libuan ka runners ang misalmot sa gipahigayong first Mayor Rodrigo Duterte Run o Do30 Run sa Davao City. Midagan ang ana sa sobra 5,500 runners gikan sa bata hangtod sa hamtong sa managlahing kategorya gikan sa 1K, 3K, 5K, 10K ug 21K sa Davao City Domingo sa kadlawon. Dili lang matud pa kini usa ka race apan pagpakita og gugma ug panagiusa alang kang kanhi Pangulo ug Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Gani dunay runner nga nagdala og Philippine flag. Dunay say runners nga dungan ang ilang fur babies. Giorganisa kini sa On Any Sunday Rider Club ug Orango Tribe. Ang House of Hope Foundation alang sa mga batang dunay cancer ug ang Bantay Hayop Davao ang mga benepisyaryo sa maong aktibidad. And this is just not a run for nothing. This is a run for a unity and love in Davao City. And mahangyo lang ko ninyo na di ta mundang na hantod dili makauli ang akong lolo si Tatay Digong.